Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi, bye! Happy birthday to you! Alam ka, oh! Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Wait, anak! Pagkajud kayo ni da! Happy birthday to me daw. Hoy, happy birthday to Siren! Happy birthday kay Siren Rodina. Anak ko karon diri mga bay sa AV Mana Foods. Dara si bay akong followers. Hello. Si Venus, si Bay Venus. Hello, mga bay. Iyang pares nga si Bay Arthur. Yes, nakalagin ka din. Nakalaag taon ko diri na sila sa Mandawi. Yes, bye, sa ibabaw sa Sa ibabaw istansya Mandawi City. Oh, di ako diri karon mga bay. Unya daghan kasi nagihukad nako. Oh my god. Dara. Yara! Gamay ra ni Bay, uy, dungagan pagay nato ni pork chop, Bay. Pork chop. Then fried chicken. Fried chicken. Mahulog ka din ako. Huwag ka na, Bay. Huwag ka na, Balintos Bay. na ba ko karon? Nagkasiksi. Balintos, walay gutom. Oo. Wala, isa nga sinubang. Yes, Isa bye. nga, unsa gani isa gani. Barilis. Bariles. Yes. Oh, Live si Bay. naa sila. Pipino salad. salad. Wow, dapat yun ang plastic. La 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 la. Sige. An, ihatag yung number. Number? Oh, ikuha na ko, sir. Isave lang, sir. Oh, unsa na? Nadiri. Ako dyan na ba yung ako yung matan niya, Bay? Tara, sir, oh. Happy birthday kang Zyrene Rondina. Ayan, sa iyang ika-22nd birthday. Busy kayong birthday girl. Nagtakos og ice cream. Unsa man na day pangatag mo day? The only ha? The one. Yan, i-order sila ng mga puso cheese. Maha blanca. Oh, hindi, ikaw sa makita niyo. KAB. Oh, choco moist cupcake. Ayan. Nya, mga untan nyo kadaghan ba ani? Ang Dungagi ni, uy, dungagi. hala, daghan kay ni oy mga nagbalintos, ang nagbalintos intan jukaran og daghan. Saon na lang atong pangkuan ni. Wala ang diet ni Bay. Wala tong diet aning kalakihan ni. Pagtabi lang diya dayhan. Oh, sige, busy kay tayo sila kay. Na sila Ninda din gananan bay. Oh, na sila ganan diri at bang sa unsa man ang landmark. Pinbang sa ibabaw. Sa Pinbang? Oo. Ah, okay. At bang sa Pinbang diri sa ibabaw. Diri na sila diri mga bay kung dilawan nilang pagkaon. O gala, asa man dapit kita yung vlog bang? Ah, sige. Oh, wala naka-record na. Wala ko sig. Himo tag sausawan mga bay dada. Diyos ko, natulo akong laway sa sausawan. Tuyo, suka, may sibuyas, isili. Sausawan nato sa isda. Uy, ginoo na wala ang diet. Arang sausaw. Gulay. Mga unta ninyo mga boys. Sakto ba ng pumahan eh? Oh. Sige, mga una ta. Kadaghan ani? Kaunta ba? Kadaghan silang gihukad, my goodness. Libo ko asa panahon. Sabaw ba sabaw? Sabaw, sudara sabaw. Oh. Hay nayabot ani ato sa tuyo. Abot sa tuyo. Nag-vlog ni daw, tanawa niya yung Ali, vlog. ali. Mga unta ninyo mga bay ha, magkalaway na sa ko ang pork chop. Pork chop. Di apil sa libay, bahala din mo kaunon kay. Di mo maklaro ba. Sudara chicken joy. Para sa Pork iyang chop. bulilit. Sige. At syempre, ang pinaka-the best sa tanan, Ang sinugba, sinugba. barili. Wow. Barili, no? Oh, barilis. Barili. Ano, uy. Galibog na nung kuasa kong naman. Thank you kayo, bay. Venus. Daghan kay mga bay, murag gutom kay kuno ang tawon.